adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, sa 15 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 35 ngadto sa 43. Sa nagkaduol si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa man karon? Si Jesus nga taga Nazaret milabay dinhi, mingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, anak ni David, kaluy iintaon ako. Tungod ni ini gikasab-an siya sa mga tao nga naguna ug gipahilom siya apan mikusog hinuon siya pagsinggit, anak ni David, kaluy iintaon ako. Busa mihunong si Jesus ug misugo nga ang buta dad-on ngadto kaniya. Sana hiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita siya ug misunod kang Jesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita ni ini sa mga tao, gidaig nilang tanan ang Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.